udto na ako karon sa Pusok National High School para subayon ang nahitabong sunog diri no. O gani uli magud akong estudyante ganiha nga grade 7 ug mao daw ni ilang room. So, walay klase kay nasunog di ay ang ilang library daraw. So hantud karon nag-aso pa mga boys. Yan subayon na to sa sulod. Okay, o dako-dako gid ini na nag-aso para ba? Ang nahabili na mo, uling na lang. Kamo kuya, apil mo? O, tuloy, sino? Hala, uy. Nay mapunit, uling. Kuya, unsa posib? Dong, daplin mo na daw, daplin daw. Kaya itong taga-kuhan. Kuya, okay lang kuya, interviewon taga kuya. Kani, may... Kinsa may pwede? Kani may kalo, ma'am. Kani may kalo. May na, kaya pang-artist. Kuya, ali, mangutana lang ko kuya. Unsay posibleng oras nagsugod ang sunog? Alas 3:05 Sa kadlawon? sa kadlawon. Maayo pang hinanok ninyo no? O, kaya, muna, kaya saan ang nagtabang ng bata? Taon, grabe. Asa dapit posible nagsugod ang sunog? Dili sa eskwelahan, Sa library. eskwelahan? Kaya nagmata, kaya muna yung... Sa library dayon? Kami may una ni-responde ani kang kwan kay dire among balay dire. Oh, Kaning duha ka bay wala pa ni kayo pasado alas 3. okay. Kaning library nagkayo na ni. O So dayon. ayan lang yun na mong buo yun para dili makalabang sa amo. Asa man mo ni Agi? Wala dili sige may buo sa Sa mga. taas. Dili. Diri. Binubuan ng manual. Na dili Okay. makakuha ng kayo nya kusog man kayo. Diri library ko ni. Oh, unsa ka to kuya? Kuryente or unsa ka? O kana, kung may kabawsad, kaya pagmata na mo, nanay kayo sa speakers. Kani wala pa ni kayo diri. Why kayo, diri gikan, pagkaon niya sa kahoy, ang mga tinagak, napadong diri. Taon no dayon inyo ha kuya kani. Hurot Diri jud. amo ah. Hurot jud in taon. Ilaha, kani ilaha, diri nila. Taon no. Dayon. Wala jud nabili ninyo bisag kuan. Ay nabitbit gamay nga sinina. Ano nang katapusan? Sa las. Mga pila ka mga balay ang naapil kuya. Lapo mong guro pero Lapo, dagan nagabang diri. Daghan na nag-abang. Ang na nag-abang ang kuan sab no. Kaya ang balay yung naog daw na, yung mga napo. Mga napo kabalay ang mga naog daw. So asa man mo karon dapit Kaya nagtapok-tapok. si Sir Mar, kuha na siya. Asa? Sir Mar, kuha na siya. Kuya asa man mo dapit nag Aray sa eskwelahan. sa eskwelahan, sa gym. Sila nagstay karon. Okay, kasi mangita tag mga motabang bitaw ninyo diri. Kasi makakita ta no kay mga pulo ka balay mga bay ang nawad-an karon diri sa Lapo kabay pero Napo ka balay. ang mga nagabang may labot. Wa pay labot sa mga nag-abang in taon. Kabante. So far wala na may nahitabo o walay na walay. Mga casualties. Kuhan lang siya, sunog na Oh, kita. sunog lang mga gamit lang jud ang nawa, way kinabuhi. Wala pa nakadakop ang kayo diri. Amo nang naalarma ang mga tao na pangsibat na mo kay kusog kay paspas kay ang kuan sa kayo kay tungod din diri sa library sa eskwelahan. Kusog king ulbos Kay kayo tungod sa papel. mga papel Dagan sa no. diri pang stock dira. Udayon asa man mo nangagi mo ra gining dalana yung agian. Sa luyo. Dito sa likod, may gani wa na trap diri kay Mm. lusot sila dito speakers. Salamat sa Ginoo. Ginoo. Dito speaker strap ang mga tao. Lagi no, salamat sa Ginoo. So save ra tanan. Upat ra kabay nakagawas. Dayon. Kani naalarma man din may gikan sa mga baya pa doon dito naalarma mo na safety Mo no mo. safety na dayon tanan, pero wa jud mo na safe nga gamit. Gamit wa. Gamay. Gamay. Pareha sila. Ate mo, brief. Taon ay. Ang natog, naghubo pa, wa? Unsa man? Mo agi da. Panit ra gyud. Panit ulas. Bit mora. Mora tayo napunit ninyo. Kay ila priority nila daghan sa mga bata. Isipti sa gini ng mga bata una. Kana mo importante jud mga Salamat bata. ka sa mga hagdanan. Bata. So taman jud dito sa luyo. Sige. Basta ko rin taong kaldero nga napay kanon, habili na eh. Ay nulbo. Wala no? Grabe mga bay, mo ni ang naitabo no. Kuan jud kaayo kanang Ang motor, yan, di ka na sunod yung motor, tulog na. Ipos na. rice cooker tanan nga buak no. Wala jud, urot jud nag-aso pa hangtod karon, nag-aso-aso pa. Pero ang kuryente okay na gi. Kuan ang kuryente diri dapit. Botol na mo kuryente dire. Salamat. Tara, sige taon kaluoy sa mga lumulupyo. Pagsulay ra ni mga kuya ha. Kaya nyo yan. Pagsulay ra ni sa kinabuhi. So dara mga bay ang mga nasunugan diri nga dapit. Medyo oh my god, sorry. So dara. Unsa marong ng buto? Okay abi na ko. So diri pulo lang ni kabuok or Napa di tuloy yo. mura magdaghan pa. So at least walay nasayang nga kinabuhi. Nag-aso-aso pag Balay taon. kani imo kuya? Kiri iya ha, duha ka motor na sunod ay pagsuda lang.
Ala niya ang motor wa jud na save. Naapil og kasunog. Ay, motor ron, duha taon na ka. Oh. Day, ikaw din na day. Oh, ako taon. Yari nang subay taon ko kay basi na atay mga kababayan ba nga. Mo offer og help bitaw ninyo diri. Oh, so hinaot pa unta. Ikaw bitaw mi Irene, Rini ba? Magwam ko. Aw, oh, hala naapil day kaya. Hala ka, Ate Irene si kuya. Naapil day diri. Ha, duha ka motor imo ya? Duha. My God, duha ka bawo na si Ate Irene? Wala. Wa pa siya kay bawo? Ay lang sa to pebal lagi. Kaya takihon to sa bako. Di muli man kuro dito mago nag-abang sa ila ha. Oh. Yaw. Ala ka Ate Irene, naapil day si kuya. Di aray mo ninyo ya? Oh, pero. Ano pa yun dito, boss? Ala Kaya ka. mo nang kitiwasan ginig daw mo, kaya napang minahabilin. Kaaso pa man na. Ay, tiwas mo lang yun, biro. Wala, sige lang kuya, pagsulay lang ganyan ninyo niya. Unya, wa jud mo inakuan nga safe nga gamit. Dayon, asa man mo karon dito sa eskwelahan? Oh, dapat ko balay dito sa bilis to. Oh, sige, sige. So, mao ni ang nahitabo diri mga bay. Mga lumulupyo taon diri nga mga nasunugan ganihang alas 3 daw ni nangahitabo no. Og dara naapil ang school hantud karon nag-aso pa. Nag-aso pa gid ni mga bay hantud karon hasta ang mga bintana oh. Asa pa ni kutob? Taman diha dong? Unsa magian na dili? Magian? Sige, di ara mga bay. Lagi na nag-aso pa in taon matagakan niya ta ani mga sino. So taman gid ni didto no. Oh, so na nag-aso pa diha. Na okay na ang tanan. Pero na po may aso lagi. Aro basin kuanon unta na basin pag kuan pa. So dara mga bintana sa eskwela maong wala sila klase karon. So ani ako yung gisubay no. Ano sa jud ang nahitabo. So dara ang lakaw sa panahon diri karong ugto. Yan. So mo na ni mga bay gaaso pag yung maayo ang library. So pulo kabalay daw ang naugdaw in town. Wala joy sila na save. Tag 5, Kay- tag piso ang bain ng tag Di man ka makasave diri mga gamit kay ang dalan lisod kayo ang dalan. No, nya maghuot na kinabuhi na lang jud ang kinabuhi na lang jud ang unahon kaysa sa mga gamit. So di ara may gani wanang buto ning gasol no? Ang ba sila tangki sa gasol oh? Dara ang mga wire giputol na ang kuryente ani. Kuya na itangki sa gasol dia dili na delikado kasi mo buto. Awa na na. Wa na na? Bignaw na. Ah, okay. Hala kani wa ra gid daw na apil. Ito eh. Ikaluyan. Bumbiro mo tagiya. Ang gikaluyan ras Ginoo. Bumbiro. Ah, si kang kuya ni. Gaaso pa lagi sa luyo ya. Oh, sir. Na nag-aso pa. Budiga mo na nila diha. Murag stop room nila ba? Murag ni So, grabe, luoy kayo ang kaw sa panahon. Kay panahon sa tingtog, tingpaway. Dito. So, dara ang library mga bay sa Pusok National High School. Ugdaw gitanan niya. Nag-aso pa hantod karon. Og nag-itom pa to mga building dito. Ang building. Okay. Ay, hala ka, tuy-tuy. Hapit ka magkamban. Ay, Jude. So karon mga bay, andito pumasok ako no. Yan po yung room ng aking estudyante, ng aking grade 7 FL. Ayan, so katabi lang talaga nila yung sunog, katabi lang ng room nila. So ito po yung library mga bay. Ayan. At himala po na na-save si Mama Mary dito. Hindi siya nasali. Tingnan natin kasi nag-ano naman yung guard sa akin na pwede, okay lang. So, ito yung library mga bay. Ayan. Ayan, tubog talaga lahat. Tubog ba yun? Or naubos talaga. Ayan, umusok pa yung mga papers. So, nandyan yung mga books lahat. Yung mga jealousy, nagsalpukan. Ayan, hanggang dito po yan. Hanggang doon po yan, oh.
Musok pa talaga doon. Okay. So, baba tayo. Ayan, na-save si Mama Mary. So, ayan, hanggang doon. Hindi na to papasukan kasi meron na silang nilagay na tali na caution. Ayan po mga bay. Ayan. Dito po to sa loob ng school. Anong nangyari? Ayan, tapos yung mga bahay sa likuran na damay. Yan yung room ng anak ko. So, ayan mga bay. So, maraming salamat. Siguro, lahat talaga sila, wala silang na-save na gamit kasi sobrang kitid. Masikip, sobrang kitid, sobrang masikip po yung daanan. Kaya, minabuti na lang nila na i-save yung buhay nila kaysa yung mga gamit. Kasi yung gamit, makikita pa yan eh. Eh, yung buhay, hindi na yan mapapalitan ng kahit na anong bagay. Yan, maraming salamat. Sabi ko sa mga tao na nasunugan na sana laban pa rin sila, laban pa rin, pagsubok lang to sa buhay. Susubukin lang tayo kung paano natin paano natin malagpasan ang problema at pagsubok. Ayan, bawat tao may kanya-kanya pagsubok sa buhay. Kaya laban lang tayo mga bay, kaya natin to. Hanggang dito na lang. Ato ang inyong nag-iisang reporter ng bayan. Charot. Inday Kabkab. Maraming salamat po. Sana subscribe and like po kayo sa aking mga videos. Maraming salamat. Bye!